Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-ablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 6 verse 14 to 29. Apan sa dili pa, mayong hapon sa akong lulo nga 93 anyos nga naminaw karon, si Lulo Isabelo Laure. Mark chapter 6 verse 14 to 29. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan, si Haring Herodes nakadungog niining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tawo nga miingon, "Nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro." May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, "Siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw." Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan ug sa pagpagaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. "Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon." Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga gisulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan, nakahigayon ra gayod si Herodias. Sumad kadto sa adlaw natawhan ni Herodes, nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga inilang tawo sa Galilea. Ang anak nga babayi ni Herodias misulod ug misayaw ug nahimuot si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon." Ug nanumpa pagayod siya, "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" "Ang ulo ni Juan," mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari. Apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Sa atong nakita sa bersikulo 14 ni adtong miaging simana, gumikan kay daghan ang nagwali sa pulong sa Ginoo. And what I mean by that, Mao ang mga disipulo ni Kristo. Ang kabantog ni Jesus mikuyanap sa layo kaayo nga mga dapit ug hangtod nga nakaabot kini sa igdulungog ni Herodes. Ang giingon sa verse 14, si Haring Herodes nakadungog niining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. Ug samtang ang ngalan ni Jesus nabantog kaayo, mga kaigsuonan, ug daghan nang nakaila sa atong Ginoong Hesukristo, jutay ra gihapon ang tinuuray gayod nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan. Adunay kalainan ang mere nga kahibalo sa utok lamang ug tinuod gayod nga kahibalo, kasing-kasing, hunahuna ug tibuok kalag nga resulta sa pagkatawo pag-usab sa tinuod nga mga magtotoo. Ang nagkalain-laing mga tawo, nagkalain-lain usab ang ilang opinyon mahitungod kang Jesus. Mao kini giingon sa verse 14 and 15. May mga tawo nga miingon, "Nabanhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro." May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Niadtong nabatian ni Herodes ang kahibulungang mga butang nga gibuhat ni Hesus Kristo, gitulisok siya sa iyang konsensya, mga kaigsuonan. Gumikan kay siya ang hinungdan nganong namatay si Juan nga magbubunyag. Ug dili kini niya makalimtan, gitulisok siya sa iyang konsensya. Mao nga niadtong napamatian niya ang mga milagrosong butang nga gibuhat ni Hesus Kristo, usa lamang ang iyang konklusyon. Sa verse 16, sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, "Siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw." Ang detalye sa kamatayon ni Juan Bautista gi-present sa chapter nga atong gibasa ning takna sa kahaponon. Si Herodes, mga kaigsuonan, iyang gipangasawa ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. So kabit, iyang gikabit ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Ug kining si Herodias nga kabit ni Herodes, murag pare-pareho ang ilang pangalan. Nagdumot kaayo ni Juan Bautista gumikan kay gibadlong man ni Juan Bautista ang immoral nila nga relationship. Ug si Herodias, grabe kay kini kadautan nga babayi gumikan kay iyang gilimbungan ang iyang bana nga si Philip ug gipapatay niya si Juan Bautista gumikan kay gusto lang gyud siyang manimalos kay natulisok man usab ang iyang konsensya. Nasuko siya nga gibadlong siya sa mga pagwali ni Juan Bautista. Ug grabe kay ini ka dautan kini nga bayhana gumikan kay iyang gigamit ang iyang anak nga dalagita alang sa iyang pagpanimalos. Nagsayaw-sayaw ang iyang dalagita sa adlaw nga natawhan ni Herodes, birthday, ug kadto nga sayaw, mga kaigsuonan, bastos kaayo kadto nga sayaw. Walay kalainan sa mga dancer sa TV nga sensual. Makaulag kadto nga sayaw, mga kaigsuonan. So si Herodes, aduna siya'y pagrespetar kang Juan Bautista. Pero iyang gipapriso si Juan Bautista gumikan kay gisugo man siya sa iyang kabit nga si Herodias. Paminawa ang Matthew chapter 14 verse 3. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson ug persuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. So on a particular day, ang anak ni Herodias nagsayaw-sayaw alang kaniya ug abtik usab siya nga misaad. Mura siya nang hinambog ba, gapalapad siya sa iyang papel atubangan sa iyang mga bisita. Abtik siyang misaad nga ihatag niya sa dalagita ang bisag unsa nga pangayoon ini bisan pagkatunga sa iyang gingharian. Wa lang niya damha nga ang pangayoon dae sa dalagita ang ulo ni Juan Bautista. So gisugo ni Herodias nga kabit ni Herodes nga papunggutan sa liog si John the Baptist, ug iya kining gibuhat bisan pa og nahadlok siya, bisan pa og reluctant siya nga iyang buhaton kini, apan nakasaad na siya atubangan sa daghang mga tawo ug dili na niya kini mabakwi. Mao nga gipunggutan gayod sa liog si Juan Bautista, ug ang mga tinun-an ni Juan Bautista, ilang gikuha ang lawas niini ug ilang gilubong. So adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang kamatuoran, mga kaigsuonan, dili gayod mapapas. Ikaduha, Makita usab nato ang pagkabuang sa gisaad or gipanumpa ni Herodes. Gumikan lang kay nagsayaw-sayaw ang anak ni Herodias nga dalagita. Mi sumpa na dayon siya or misaad dayon siya nga iyang ihatag ang bisag unsang pangayoon niini. Ikatulo, ang sala, mga kaigsunan, aduna gayoy consequence, aduna gayoy bayad, aduna gayoy resulta nga dili maayo. Ikaupat, ang mga daotang tawo dili gayod makaikyas sa pagtulisok sa ilang konsensya. May the Lord bless our meditation this afternoon. Magampo una kita. O Dios, tabangi kami sa among pagpamalandong sa imong pulong ning takna sa kahaponon. Hatagi sa imong pagdihog ang imong sulugoon sa pagbatbat sa ebanghelyo. O Dios, in Jesus' name we pray. Amen. Ang kamatuoran, mga kaigsunan, dili gayod mapapas. Suko kayo si Herodias, gumikan kay nagwali sa kamatuoran si Juan Bautista nga ang relasyon niya with King Herod was an immoral relationship. Ang mga pulong nga migawas sa baba ni Juan Bautista nakapasamad sa kasing-kasing ni Herodias. Gumikan kay asawa siya ni Felipe. Dili siya balo, mga kaigsuonan. Asawa siya ni Felipe. Dakong buhi ang iyang bana nga si Felipe. Apan gikabit siya ni Haring Herodes. Ang giingon sa Leviticus kapitulo 18 bersikulo 16, "Ug ayaw pagpakighilawa sa asawa sa imong igsuon, kay makauulaw kini alang sa imong igsuon." Ang giingon usab sa Leviticus 20:21, "Usa ka buhat nga salawayon kung ilugon sa usa ka lalaki ang asawa sa iyang igsuon, sanglit gipakaulawan man niya ang iyang igsuon, kinahanglang mga matay sila nga walay anak." So gibadlong ni Juan Bautista. Walay mahimo si John the Baptist. He had to preach the truth. He had to proclaim the truth. O guilty si Haring Herodes gumikan kay iyang giilog ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Guilty usab si Haring Herodes gumikan kay iyang gisalikway ang iyang original nga asawa in favor sa iyang kabit. Ug si Juan Bautista, usa ka balaan nga tawo ug isog kaayo nga magwawali, mga kaigsuonan. Ug concerned si Juan Bautista mahitungod sa pagkamatarong sa atong buhi nga Dios. Mao nga maisugon gayod niyang gibadlong si Haring Herodes. Gumikan kay gusto siya nga maghinulsol si Herodes ug makig-uli sa atong buhi nga Dios. Wala mahadlok si Juan Bautista bisan paghari si Haring Herodes. Bisan pag adunay gahom sa gobyerno, mga kaigsuonan. He was never afraid to boldly proclaim the truth. Ug wala gayod madugay gikan niadtong gipapatay ni Herodes si Juan Bautista, mibarog na si Jesus ug nagsugod sa pagwali sa putli nga doktrina sa kamatuoran, mga kaigsuonan. So, usa lang ang konklusyon ni Haring Herodes: si Juan Bautista nga iyang gipapunggutan, nabanhaw gikan sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan, dili gayod mapahilom. Dili gayod mapapas. Ug kung mamatay ang usa ka pastor, kung mamatay ang usa ka magwawali, magtuboy na usab ang Ginoo ug lain na usab nga magwawali aron ipadayon ang pagsangyaw sa kamatuoran. Ang giingon ni Jesus sa iyang mga disipulo, kung adunay mga paglutos nga ilang masinatian sa ilang mga pagwali, ila kunong itaktak ang abog sa ilang tiil ug mopadayon na usab sa sunod nga lungsod. Mark chapter 6 verse 11. "Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tawo dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil ingon nga pagpasidaan batok kanila." So mga kaigsuonan, bisan pag dunay mga paglutos, dili gayod mapugnan ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga magpadayon kita sa buluhaton bisan pag dunay mga mual kontra niini. Bisan pagdaghan kaayong mga nangamatay sa kasaysayan sa iglesia, tinuod gipangpunggutan og liog. During the time of the Reformation, gisunog nga buhi. Apan ang pulong sa Ginoo nagpadayon gihapon nga ginamantala bisan dinhi sa kahanginan ning takna sa kahaponon. Kinahanglang mahimo kitang magmatinud-anon sa kamatuoran bisan pa og unsa ang kantidad niini, mga kaigsuonan. Si Herodes, usa ka hari, hari si Herodes or gobernador Apan siya nagkinabuhi diha sa kasalanan. Sayon ra unta nga baliwalaon na lang ni Juan Bautista ang sala ni Herodes. Gumikan kay si Herodes hari gamhanan. Apan walay mahimo si Juan Bautista because he was concerned about the truth. Ug si Haring Herodes nahadlok kang Juan Bautista, gumikan kay nasayod siya nga propeta kini, magwawali sa pulong sa Ginoo. Mark chapter 6 verse 20. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes or tulisukon ang iyang konsensya gumikan sa pagwali ni Juan. Inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. So si Juan Bautista, mga kaigsuonan, obligado siya nga badlungon si Herodes gumikan sa sala niini. Nganong gipreso si Juan Bautista? Nganong gigaid siya didto sa bilangguan? Gumikan sa iyang pagwali sa kamatuoran. Mura kadto ang iyang kaso, mura kadto ang iyang salaod. Mga pastor, mga kaigsuonan, aduna kitay taha sa pagbadlong. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17, ang pulong sa Ginoo instrumento alang sa pagbadlong ug pagtul-id, sa pagmantala sa kamatuoran. Ug kung imantala nato ang kamatuoran, aduna gayoy mga tawo nga moriak, aduna gayoy mga tawo nga masuko, sama kang Haring Herodes ug kang Herodias nga iyang kabit. Ikaduhang punto sa atong pamalandong, binuang kaayo or tinamo-tamo kung sa Bisaya pa nga colloquial term, tinamo-tamo kaayo ang gisaad o gipanumpa ni Haring Herodes. Ug ang rason nganong nanumpa og nanaad siya, mabaho kaayo gumikan kay na-entertain lamang siya sa bastos ug laway nga sayaw sa dalagita nga anak ni Herodias nga iyang kabit. Murag ga birthday lang siya, unya gisayaw-sayawan lang siya sa dalaga og laway nga sayaw. Unya misaad na dayon siya nga ihatag ang bisan unsa nga pangayoon niini bisan pagkatunga sa iyang gingharian. O di ba, tinamo-tamo kaayo nga saad, tinamo-tamo kaayo nga pagpanumpa, mga kaigsuonan. Dili gumikan kay nakabuhat og dulungganon kaayo nga binuhatan katong maong dalaga, dili gumikan kay nahimo siyang bayani sa ilang lugar ug hatagan og award. Gasayo-sayaw lang ang dalaga atubangan ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Di ba? Ang katong dalaga wala may pakialam sa paghatag og kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ga-entertain lang siya, gabinastos lang siya og sayaw. Ug ihatag na kunuhay dayon ni Herodes bisan pa ang katunga sa iyang gingharian gumikan kay nasatisfied ang iyang kaulag, na-entertain siya sa sayaw sa dalagita. Ang kaalam unta mao ang nagduso kaniya nga maminsar og tarong, nga dili padalos-dalos, dili abti kaayo ang iyang ibungat nga panaad. Kay lisod na kaayo ang saad nga mabungat, unya bawion ra kini, makauulaw, mga kaigsuonan. Adunay example sa Old Testament, si Jepta, nga binuang usab ang iyang abtik nga pagpanaad nga wala gyud paminsari, wala pamalandungi. Judge chapter 11 verse 30 to 31, ang giingon diri. Si Jepta misaad sa Ginoo. Oh, misaad pa siya sa Ginoo. "Kung padag-on mo ako sa mga Amonihanon, ihalad ko ingon nga sakripisyo pinaagi sa pagsunog ang unang tawo nga mugula sa akong balay, aron pagsugat kanako inig-uli ko gikan sa gubat." O, binuang kaayo nga saad ba? Wala gyud hunahunai. Tawo ihalad ingon nga halad sinunog. Pagkatamo-tamo gayud kaayo kung buot pamalandungon, mga kaigsuonan. Binuang kaayo, wala pamalandungi, tinamo-tamo kung sa kuan pa, colloquial nga pinulungan sa Bisaya. Ug ang giingon sa Judge 11 verse 34 to 35, sa pag-uli ni Jepta sa Mispa, gisugat siya sa iyang anak nga babaye. Mao na ni karon. Anak niyang babae ang unang misugat. So iyang ihalad ang iyang anak nga babae ingon nga halad sinunog. Di ba? Tinamo-tamo kaayo sa nga tanan. So nalit-ag siya sa iyang saad. O ang giingon diri, o, gisugat siya sa iyang anak nga babae nga nagsayaw ug nagtugtog sa tambor. Bugtong siyang anak ni Jepta. Sa pagkakita ni Jepta kaniya, gigisi ni Jepta ang iyang sapot tungod sa kasubo ug miingon, "O anak ko, gipasubo mo ako, gisamaran mo ang akong kasing-kasing. Nakapanumpa ako sa Ginoo ug dili na gayod kini mabakwi." Gipasubo ang anak pa mo gipasanginlan nga siya man mo'y gapadalos-dalos sa iyang saad nga wala pa malandungi. Kinahanglan nga atong tumanon ang atong mga panaad, pero kinahanglan nga mag-amping usab kita. Mahimo kitang mabinantayon sa atong mga saad gumikan kay delikado kayo kung matrap na kita sa atong gisaad, mga kaigsuonan. Now karon, si Haring Herodes, duna biya unta siya'y katungod ug kagahom isip hari nga iyang i-null and void ang iyang saad kang anak ni Herodias nga dalagita, gumikan kay kriminal krimen ang gipangayo niini. Wala may mag-obligar kang Herodes nga tumano niya ang iyang saad, labi na kay kinabuhi ang gipangayo sa dalagita kay gisugo man siya sa iyang inahan. Pero dili lang gusto si Herodes nga maulawan. Mas importante pa kang Herodes ang iyang dungog kaysa sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So, every time nga mag-birthday kining si Herodes, mahinumduman niya ang iyang gibuhat kang Juan Bautista nga iyang gipapatay sa adlaw pa sa iyang natawhan. Bad luck kini sa tinuuhan sa ilang kapanahunan kaniadto. Bad luck, bad omen, mga kaigsuonan. Buyag kuno sa mga tuo-tuo nila. Now, ang uban nag-ingon nga niadtong gipangayo sa dalagita ang ulo ni Juan, murag nalipay si Herodes kay dili day kwarta ang gipangayo, dili day bahandi. Murag nalipay ra pud siya munang iyang gipapatay si Juan Bautista dayon. Mao kini giingon sa uban nga mga komentarista. Pero ang giingon sa Matthew chapter 14 verse 3 to 5, gadumot gihapon si Herodes kang Juan Bautista. Gumikan kay gibadlong kini kanunay ni Juan Bautista. Matthew chapter 14 verse 3 to 5. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson ug perisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagsigi man gyud og sulti kang Herodes, "Dili matarong nga mangasawa ka kang Herodias." Buot untang patyon ni Herodes si Juan. O gusto diay gihapon patyon ni Herodes si Juan. Apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giila man nila si Juan nga usa ka propeta. Mao nga niadtong gipangayo sa dalagitang anak ni Herodias ang ulo ni Juan, abtik dayon si Herodes nga iya kining gipapunggutan og liog. So, sikreto ang gibuhat ni Herodes nga gipapatay si Juan, usa ra ka tawo ang mitambong, katong sundalo ra nga gisugo niya, pero walay matago atubangan sa Dios. Wala gayoy matago atubangan sa Dios. Mao katong ikaduhang punto, ang ikatulong punto, mga kaigsuonan, ang sala aduna gayoy consequence, adunay bayad. So sa adlaw nga gi-seduce ni Herodias si Herod, gitintal ni Herodias si Herod, mao na kadto ang nakasilyo sa kalaglagan ni Herodes. Ang kasalanan ni Herodes sa pagpangabit, adultery, mao'y nanganak og lain na usab nga sala sa pagpatay. Mao man usab kato ang nahitabo kang Haring David. Gumikan kay giulagan siya kang Bathsheba. Gikabit niya si Bathsheba. Mao nga nagplano siya nga patyon ang bana ni Bathsheba nga si Uriah. Ug namatay gayud kini. So ang imoralidad nanganak og murder. Si Herodes, mga kaigsuonan, bana sa anak ni Aretas the Fourth, usa ka hari sa Arabia sa Southern Jordan. Mao kini nakasulat sa kasaysayan. Ug nainsulto si Haring Areta the Fourth. Gumikan kay gidivorce ni Haring Herodes ang iyang anak. Mao nga ang resulta niini, mga kaigsuonan, nakigubat siya batok kang Haring Herodes. Ug napildi si Haring Herodes ug naangkon ni Haring Aretas ang mga kabtangan ni Herodes. Ug matud pa sa mga Hudiyo, gigabaan kuno si Haring Herodes. Ug gisilutan kini si Haring Herodes, gi-exile sa layo nga dapit. Unsay giingon sa Numbers chapter 32 verse 23? "Apan kung dili ninyo kini buhaton, makasala kamo sa Ginoo ug dili gayod kamo makaikya sa silot sa inyong sala." Higala, importante kaayo kini nga punto. Bisan pag sa tibuok nimong kinabuhi nagmalampuson ka sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Bisan pag sa tibuok nimong kinabuhi nagmalampuson ka sa pag-reject nimo kang Kristo ug sa ebanghelyo, dili gayod ikaw makaikiyas sa silot sa imong sala, higala. Ang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 20, 27, "As it is appointed for man to die once and after that to face judgment." Mahimong makaikyas ka niining kalibutana gikan sa silot sa Dios, pero human sa imong kamatayon adunay paghukom. Dili pildido ang atong buhi nga Dios. Busa, higala, hinulsuli ang imong sala ug tuuhi ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong ingon nga igo ng bayad alang sa silot sa imong sala. Talikdi ang imong sala, hinulsuli ug dangop kang Kristo ingon nga imong Dios ug Manluluwas. Dili ikaw makaikyas. Sooner or later, mamatay ra gihapon ikaw. Mamatay kitang tanan ug moatubang kita sa paghukom sa atong buhi nga Dios. Pamalandungi kini, higala. Ikaupat nga punto ug katapusan, ang mga tawong dautan dili gayod makaikyas sa pagtulisok sa ilang konsensya. Ang konsensya, gibutang kini sa Ginoo sa atong kalag aron mobadlong kanato ug mutudlo kanato mahitungod sa dautan ug maayo, pero daghang mga higayon, mga kaigsuonan, nga pugngan sa mga tawo ang ilang konsensya, ilang baliwalaon. Ang giingon sa Tito kapitulo 1 bersikulo 15, "Kanila nga mga putli ang tanang butang putli, apan alang niadtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli kay hugaw man ang ilang hunahuna ug tanlag." Sa wala pa nakabig si Apostol Pablo, abi niya og ang iyang paglutos, pagpangluto sa iglesia, abi niya og maayo atubangan sa Dios, wa gyud siya konsensya. Abi niya og nangalagad siya sa Ginoo sa iyang pagpanglutos sa iglesia. Apan niadtong gikumpronta siya sa atong buhi nga Dios, nakita niya ang tanan nga dautan o gitalikdan kini ni Pablo. Apan si Herodes, kining giingon niya nga siya si Juan Bautista nga akong gipapunggutan. Ang kining word nga "ako" sa Greek language, emphatic kini, mga kaigsunan, ug gibalik-balik kini og litok ni Juan Bautista. Ambot pasabot, gitulisok gayud siya sa iyang konsensya. Ang ulo ni Juan Bautista, kung asa man kadto nahimutang, kung asa man to gilubong, reminder kadto ni Herodes sa iyang dautan nga gibuhat. Pero daghang mga higayon nga ang mga tao magmalampuson sa ilang pagpugong sa ilang konsensya. Judges chapter 21 verse 25. "Walay hari sa Israel ni adtong panahuna. Ang tagsa-tagsa nagbuhat sumala sa iyang gusto." Walay konsensya. So, bisan pa sa kamatayon ni Juan Bautista, mga kaigsuonan, wa man na usab si Herodes. Nagpabilin gihapon siyang magahi. Giwali ni Juan Bautista ang kamatuoran. Basin gani og giwali ni Juan Bautista ang pag-abot sa Mesiyas nga si Jesus. Pero wala gihapoy epekto kadto kang Haring Herodes. Gahi ang iyang kasing-kasing. Ug niadtong maghimamat na si Haring Herodes kang Hesus, nalipay siya. Dili gumikan kay naghinulsol siya sa iyang sala, pero gumikan kay gusto lang siyang mo-witness sa milagro nga pagabuhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Ug niadtong si Kristo gi hearing na ang iyang kaso, gidakop na ug hapit ng patyon, gibugal-bugalan pa ni Herodes si Jesus, mga kaigsunan. Gahi kayo ang iyang konsensya. Luke chapter 23 verse 11. "Unya gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo, gisuluban siya nilag harianong biste ug gipadala balik kang Pilato." Nakuha nato. Kung dili gayud tangdugon sa Ginoo ang kasing-kasing ug hunahuna sa usa ka tawo, magpabilin kining gahi. Mao kini nahitabo sa daghan kaayong mga katawhan sa atong kapanahunan karon. Nagpabiling gahi ang ilang kasing-kasing ug hunahuna bisan pag adunay COVID-19, bisan pag adunay coronavirus, bisan pag adunay katalagman nga mudangat sa ilang kinabuhi. Kung dili gayud tandugon sa Dios ang ilang kasing-kasing ug hunahuna, dili gayud sila maghinulsol sa ilang mga sala. Apan higala, hinaot nga gitandog ang imong kasing-kasing ug hunahuna sa atong buhi nga Dios ning takna sa kahaponon. Ikaw, nasayod ka. Ang imong konsensya nagsulti kanimo karon nga ikaw makasasala, imong gisupak ang balaod sa Dios, nga nagkinabuhi ka sa sala, nga dili nimo mahimong luwason ang imong kaugalingon gumikan kay ang imong pagkabuutan hugaw panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Nasayod ikaw niini, higala. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Paghinulsol gumikan kay nagsaad ang Ginoo sa tanang mga naghinulsol ug nagsalig kaniya, iyang papason ang tanan nilang mga sala, iyang bistihan ang naghinulsol sa iyang pagkamatarong ug iyang ipasulod sa iyang gingharian. Isipon nga matarong, pasayloon, tubuson sa tanan nilang mga kasalanan. Ayaw sayangi kini nga higayon, higala. Paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo karon na dayon, kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.